Ang mga tao nga ato ang nakaila sa matag adlaw, gituyo ka na sa kahigayunan tungod kay matag usa kanila dunay role sa imong kinabuhi. Dear Papa Joe, maayong adlaw sa tanan ug sa mga subscriber nimo sa imuhang YouTube channel. Itago lang ko sa pangaan nga Gina, nga taga-amihanan nga probinsya sa Sugbo. Dili sa panghambog, doon na sa ko'y ikabuga kung hitsura man ang hisgutan. Dili lang sa hitsura lang kundi hasta sab sa kinaiya. Mayong tao sab ko, labi na gyud ug ayuhon ko. Pero kung awayon sab ko, musukol sab. Niadtong batanon pa ko, daghan kayo nga naibog na ako. Usa ko sa gikagubtan sa mga kalakin-an sa among probinsya. Nag-eskwela ko sa usa ka private Catholic school sa among lungsod. Daghan ang uyab na ako, pero usa ra gyud ang akong crush, si Kit, ang lalaki nga ako nagustuhan pero ni-graduate na lang mi sa high school nga wa gyud ko mapansin ni Kit, bisan og gamay na lang. Nag-ul kay ko dihang ako nahibaw-an nga mularga na gyud si Kit kay adto na mo eskwela og college. Okay lang, kay graduating naman kog high school. Sunod tuig, mag-college sa pug ko sa Cebu. Magkakita ra gyapon mi ni Kit. Dako na lang ang akong kasagmuyo dihang dunay gisulti nako ang akong mama. Gina, gikasubo ko kayo ha nga dili ko na ikaw sa mapa-eskwela karon para sa college kay sa kadaghan sa imong mga manghod di na gyud maato na mo ang gastuan oy. Ganahan mo gyud ako mo eskwela sa syudad ma pero sige lang. Ang aman sa ug mamugos ko nga wa maghatay ka gasto. Tubag ko pa. Unsa may maayo ug mutabang ka na lang sa tindahan sa sari-sari store sa imong lola. Puong pa sa akong mama, Papa Joe. Oh, okay ra pud ma. Kaysa magtambay ko diri sa tua, tubag ko pa. Tuod man nitabang nako og pamaligya sa tindahan sa akong lola. Dito na lang po ko nagpuyo sa ilaha. Mas nikusog ang ilang halin dihang ako'y nagbantay kay daghan kay mga ulitaw nga magtambayan. Sa tinuod lang, mapuno og bulatik sa mga lalaki. Ubay-ubay sab amo diga diri nako. Tungod sa kalaay napugos kog sugot sa usa sa mga manguyabay nako. Nagipakanlan na nato og Roy. Honestly, wa ko'y love niya. Bisan og gwapo siya og hapit na mahuman sa iyang kurso nga commerce, ang akong pagsugot niya sabay-sabay lang sa panahon. Pawa sa kalaay, aron sabing nun nga, doon na ako'y matawag nga uyab. Usa ka gabi niya na pagkahuman ako og panira sa tindahan ni Lola, niagda si Roy nako. Gina, Manuritas Plaza na. Matod pa niya. Di lang ko kay gabiin naman, panitaon niya ko ni Lola, tubag ko pa. Grabe asad ni mo Muram tagdi uyab. Isugot na magkako ni mo. Sukad nga, nagkakita no. Wa juga ni ko kahawak ni mo. Bisan sa agtang na lang. Matod pa ni Roy. Kay ngano di ay, sa manag-uyab, kinahanglan gyud di ay, gyud na, kanang anak nga buhat, nang ingon ana. Matod pa ganis kong lula kaniya to, nga, dihang naghinigugmaay pa silang lulo, wa magay makahikap si lulo, bisag kamot na lang niya. Diha na niya nakuha tanan kang lola pagkahuman lang kasal. Tubag ko pa. Ay, lahi na mga Gina. Ay, panahon man na sa mampor. Usahay bitaw no, makaingon ko nga, di ko na mulab. So man, gibatian na dyan ka sa kong naon, Gina? Ha? Tungkol sa kakulit ni Roy, nikuig lang ko niya sa plaza. Aron, wala siya dagang sulti. Pagkahuman ako pananghit kang lola, nang lakaw dayon mi. Ngit-ngit ang among yagian kay wa pa may mga hayag ng mga suga niya itong higayuna. Samtang naglakaw miagbay ni sa kong abaga. Niaksyon ng takugwakli sa iyang mga kamot pero ako lang kipungan. Base nung makaingon na sab siya nga di na ko siya love. Di ang hapit na mabot sa plaza, nakaagimig usa kada kong kahoy. Nisamot kang ngit-ngit dito. Kaya masampungan man sa hayag sa pambilya gikan sa plaza. Nakarutan kay ko diyang gikalitog kupug-kupug ug hawak ni Roy. Unya iya kong gigakus dayon gihiram ang mga sensitibong parte sa akong kalawasan. Muna na akong palimbasog nga makabuhi sa hugot kayo nga gakos niya din ako. Ug diyan nakaigayon ko, ako siyang gitukmod og usog jud kaayo. So may kabalak-an ni mo Gina nga pangasawon mati ka. Medyo irita pa niya sulti din ako. Bisa na. Usaon ko man pagsiguro nga mga sawag yun ka nako. Di ka, kwaon lang mo ako pagkababay o niya ini ka human biyaan. Nakaibaw na ko sa mga bulatik niyo mga lalaki. Maayo lang mo kung pa niyo makuha inyong gusto.
Pero kung humana ganin nyo makalapa o karnero, sus maglikay-likay din mo. Tubag ko pa din talikod. Unya, distoy kong dagan. Kung kusog kayo, palayo kang Roy. Pagabot ako sa mua, nakita ko si Lola nga nagatang sa sala. Nagpaabot ni siya na ako. Mao nga ako nalang sultihan sa Lola sa nitabo. Animal ning tawahan ay. Basta lang umuari nagtindahan, makatilog yun na sa ako ang kasaba yun. Suko kay si Lola nga ni-advise siya nga di nagyud ko mo kumpiyansa sa mga lalaki. Nakibawas ko si Roy nga nisubog ko kang Lola. Kaya wa na yun magpakita sa tindahan. Hinoon makita ko siya usahay na nasa gawas pero di na muduol na ako. Siguro mahadlok siya kang Lola. Nang labay ang pipila ka adlaw nakagit over na ko sa gibuhat ni Roy. Samtang ang ubang mga kalakinhan padayon sa ilang palipad hangin nako. Pero wag yun ako sila panumbalinga. Nakaingon ko nga may pa og dili lang sa kumuguyab-uyab. Labi na gyud ug wa ko'y feeling sama kang Roy. Kung pinugos naman lang gani, aron lang ingnon nga dunay uyab. May pa, wa na lang. Pero sa kadlaw niya na, doon ako'y nakita ang usa ka lalaki nga miagi sa tubangan sa mong tindahan. Doon na siya dalang akong bag. Wala akong makaila sa mga lalaki, siguro dayo lang siya diri o di ba bakasyonista. Pag-agi niya sa akong tungod, mihunong kini og lakaw unya nitutok nako. Smile ug dayon likidhat sa iyang mga mata. Dili gwapo ang mga lalaki, Papa Joe. Siguro mga maguwang lang ako pila ka tuig. Pero amot ba nga kalit raman ko nga nakadungog og mga butok sa kong dughan, labi na cute, diyang iya kong gikidhatan. Niyan ang pagkagabi nagpundok na usab ang mga kalakinan sa gawas sa among tindahan. O sa dihang akong nakita ang mga lalaki ganang buntag nga nagduong nako ni butok na sad. Ang pamilyar nga pitik sa akong kasing-kasing. Kauban sa mga lalaki ang among silingan nga si Sinin. O Gina, bilibag yun ako sa imong alindog oy. Mura pa man ka og murag mauna pa kagkahalin kaysa imong mga tinda. Matod pa ni Sinin nako. Sa iyang tupad, mao ang lalaki nga dayo. Buyag ka diya Sinin, uy. Di man sa kumusugot nga magtambay ra ni sila diri og dili mamalit. Kinahanglan mamalit yun na sila. Tubag ko pa. Mao na negosyante. Og by the way di ay kanang nako ipaila-ila nimo. Kanina ra gyud siya si pamugos nga magpakuyog sa imong tindahan. Magpamimbro siguro ni sa imong mga admirers. Matud pa ni Sinin. O diya dayon ni duol ang mga lalaki sa akong atubangan. Hi Gina, ako diya si Semri, igagaw ni Sinin. Actually, first time pa rin ako sa inyong lugar. Matod pa niya dungan sa pagtunol sa iyang pad para makipag-shake hands na ako. Nag-unsa man day kadri sa among lugar. Pangutana ko pa niya samtang nagtunol sa akong kamot niya aron dawaton ang iyahang pakiglamanon nako. Nag-OJT ko sa usa ka public school din sa inyo ha. Education man gud ang akong kurso. Tubag pa niya. Sukad niya itong gabi una, halos way palta si Semri kauban ang igagaw nga si Sinin sa among tindahan kada gabi. Usahay, maabtan ko ni Semri nga nakikatubang sa uban akong mga admirers. Pero nagabot niya, ako di silang biyaan o katimanon na ako pag-ayo si Semri. Gina, di ka na sila masuko na ako, no? Imo mo guday biyaan guda sila niya basta mo abot ko. Basta masuyaan ko ba? Dayo ra ba ko diri sa inyo ha? Pangutana pa niya. Dili oy, og ayo ka balaka nga masuyaan ka diri sa among lugar. Safe ka basta na ako. Tubag ko pa niya. Ang igagaw ni Semri nga si Sinin, doon na girlfriend nga si Onet. Ining panuroy nila sa plaza, ikuyog ni nilang duha. Kami sa si Semri, kuyog. Inig labing-labing na gyud nila Papa Joe, masuya gyud kayo ko nga magtanaw nila. Tungod kay kami ni Semri, magtapad ramig lingkod, pero lagyo og distansya. Usa ka gabi niya to diyang nanuroy ming upat sa plaza, kalit lang nga nitunga sa mga tubangan si Roy. Gina, pwede mag-istorya nimo kadut lang. Pangutana pa ni Roy. Ha? Asa may mong pangutanan nako? Tubag ko pa. Personal lang unta, kaya nakita lang duha. Matod pa ni Roy. Para way gubot, na-excuse ko kadali kang Semri og nilakaw may distansya nga bahin. Mo'y gipuli ni mo na ako, matiyag na ako nga to eh. Guwapo pa man ko. Nag-isip pa nga sulti ni Roy na ako. Pagkahanggaw, gini mo Roy. Mura na imo isulti na ako. Sabi na ko, importante na kayo ba?
Ay palabi na imong hambog uy. Kay bisan og ing anak naghitsura, edukado na, butan ug labos tanan, dunay respeto. Di preyan nimo, mapahimuslanon sa higayon. Matod ko pa dayong walk out. Pagbalik na ko sa gilingkuran na mo ni Sembre, nag-smile rin nako. Ug ningon nga, isura ning gwapa ta Gina no? Dagan kay nga mag-ilog ba? Matod pa niya. Wa na lang ko mutubag. Kalaming ingnon nga, ikaw ra gyud ang nakaluya sa akong mga lihok. Si Sembre na lang gyud ang ako ang gipaabot nga musulti siya siyang gibati diri nako, Papa Joe. Sa pagkatinuod, nagkadugay, nagkadako ang ako ang tinaguan nga gugma diha niya. Yes, Papa Joe, I love him. Usa ka gabi niya na, niyato siya sa tindahan nga bothered kayo ang naong. Nagtuog ko nga mudiga na. Gina, muli na akong syudad ha. Tarangit pa niya na ako. Unsa? Di na ka mubalik? Tubag ko pa. Mubalik po eh. 2 ka semana ra ko nga mawa kay sim break man. Makalugan ako bisita sa kong mama sa syudad. Ay kabalaka kay nag-abot na ako, doon ako surprise nimo. Tubag pa niya, Papa Joe. Sure ka? Kung saan mo surprise na ako, excited na ko. Matod ko pa niya. Surprise ka ni, basta paabutan lang yun, okay? Tubag pa ni Sembre na ako, Papa Joe. Gimingaw kay ko ni Sembre nga wa siya, naatol pag yun nga pista sa mua. Gabi sa mong pista, aligre kayo, kay doon ay baile o mga presentations. Ang among grupo, ang usa sa mga ni-present. Nisayaw mi og Hawaiian dance. Samtang tudo kayo ko nga nagikidikid, si Sembre lang yun ang nasa kong nahuna. Kita pa lang siya nako eh, matuog yung laway niya, Papa Joe. Humana magsayaw, ninaog na mi sa stage og nasya kayo ko sa akong nakita. Gisugat ko ni Sembre. Siksi Dagan kay nakadaig nimo Gina. Sa imong kagwapa og sa lawas pud nimo. Pang Miss Philippines gyud. Tagbo pa niya nako. Ni-smile ko o sa tinuod lang. Gusto na ko siya yung gakson, Papa Joe. Tungod sa kong kamingaw niya pero di pwede nga ako ang maguna-una. Angay pagyapon nga praktison ang pagkadalagang Pilipina. Dila akong gingon ni mga surprise o. Matod pa ni Sembre nako. Dungan siya pagtunol sa plastic nga doon ay sud nga o top o roskilios. Disappointed kay ko pero gidawat lang gyapon nako ang plastic. Unya nanangit ko niya nga mopauli na. Samtang naglakaw ko, paingon sa mua, mura ko og kahilakon. Nag-expect yun ko. Nga iya ko nga ingnon, ang iyahang gi-surprise na ako nga. Unta, manguyab siya na ako, pero unta from de Gruskilios. Pagkaugma niya to, usa ka ordinaryong adlaw, nagbantay ko sa tindahan, pero at the same time, nag-hope unta nga maabot si Sembre. Pagkatataod, iya'y babae nga nagdagan paingon sa mong tindahan. Naghangos nga nagdagan. Si Ann ang among silingan. Gina, dali, ato tayo lang Sembre na. Kaya na-disgrasya siya. Naigo siya sa pusil di bomba samtang nanlimpyo siya. Tubag pa ni ini. Ha? Unsa, Diyos ko, kanuman. Maurag ito ang ako nalitok. Ngayon nidagan ko paingon sa ilaha. Pag-abot na ko, dagan na kayong tao nga nagalirong. Og nakita ko dayon si Sinin nga nagsapnay kang Sembre nga nakadugo. Luya og luspad na kayong naong. Gitawag dayon ko ni Sinin o gisinyasan nga mo paduol. Gina, ipaduol lang imong dunggan sa iyang baba. Murag na siya gustong isulti nimo. Matud pa ni Sinin nako. Dali ko dayon nga gibuhat ang gisugo ni Sinin o giluhod ko o gigunitan ko ang kamot ni Sembre. Ipaduol na ako ang akong dunggan sa iyang baba. Luya na kayo o nagpiyong na ang mga mata. Nabati ko ang kusog nga pagkupot ni Sembre sa ako ang mga kamot dayong sulti sa mga nagpunga-punga nga Gina, I love you. Sa putol-putol nga hong-hong ni Sembre, diri nako gigakus ko siya, Papa Joe, gipaduol ko usab ang akong baba sa dunggan. Sembre, I love you too. Dugay na. Sa onar ti kang love. Ikari lalaki nga akong ginauna. Ug higugma sa tinuoray lang, ikaw ra gyud ang lalaki nga akong higugmaon sa tibuok na akong kinabuhi. Gigakus ko si Sembre dungan sa pag-aga sa akong mga luha. Namatay gyud si Sembre. Diri sa among lungsod. Diri ra sad siya gilubong. Sa adlaw sa iyang lubong, na-meet na ko ang iyang mga parents. Gina,
Nakibaw ba ka nga nung niuli og syudad si Semri? Nanangit siya namo nga magpakasal. Namalit siya sing-sing para unta i-propose nimo. Mao gito ang tinuod niyang surprise nimo dili utap og roskilios. Matud pa sa iyang mama. Dili ko makatuo sa akong nadungog. Mag-propose na di ay unta na ako si Semri. Pero sayang kayo kay wag gani siya makahigayon og ingon nako. Murag gitabunan ko sa kalibutan sa pagkamatay ni Semri. Way kabutangan sa akong kaguol. Kanabang feeling nako. Usa na sab ko. Kapatay nga buhi. Usa kay gayon niya to mga pasado alas 12 nakto sa tungang gabi nga nakamata ko sa uwang sa mga iro. Nilili ko sa bintana ug mao na ako nakita sa unahan ang usa ka pamayon sa tao nga nagbarog. Naglimbawt ang akong mga balahibo kay nakapamilyar ko sa porma sa mong tao. Di ko pwedeng masayop. Si Semri gyud nga nagpaatbang nga naghangad sa akong bintana. Wa ko masayod ug angay ba kong malipay o mahadlok. Yes, tinuod nga gimingaw ko niya. Pero gibati na ako ang kahadlok. Gibalikan ko niya. Pero unsa pa may mahimo namo? Bisan unsa pa namo kalabang usag-usa. Di na mo gid siya mabuhi pagbalik. Nidagan ko sa akong katri og nagbukot sa habol. Abi na kong mauna to higayuna nga magpakita siya nako. Pero after 1 week, nagparamdam na sab siya balik. Lawom na ang kagabion niyan to. Pero wagin ko batiya og duka. Nigawas ko sa kwarto para minom og tubig. Ngit-ngit ang sala. Kay pawong man ang suga. Pero dako na kong kakuyaw diyang doon ako'y nakita sa sala. Usa ka pamayhon sa lalaki nga nadanagan sa kahayag sa buwan. Nga nilapos ikan sa bildo nga bintana sa sala. Sa porma palang daan, nakaila ko niya na siya gyud si Semri. Bisan nga nagatubang siya nako pero ngit-ngit ang iyang naong. Di na ko maklaro. Gibati ko ang tumang kahadlok. Nidagan ko og nisud sa kwarto. Sa kwarto ni Lola, nitapan ko og nigakos sa akong apuhan. Wa na ko makagwanta, nisumbong ko kang Lola tanan. Kung ako pa nimo Gina, magkaton ka pagdawat nga bisag unsaon patay na gyud si Semri. Siguro hinungdan sa wa pagkahimutang siyang kalag tungod kay ikaw mismo. Wa pa ka makadawat nga wala na siya. Dining kalibutan na. Hain mas maayo nga duawon nimo siya sa sementeryo. Tambag pa ni Lola nako. Gisunod na ko ang tambag ni Lola o giduaw din ako si Semri sa iyang lubong. Sem, padayon na lang sa imong panaw uy. Ayaw nagkawilin na ako kay kitang tanan mo biya man gyud ning kalibutan na. Tinuorog yun na kay bawo kung kano sa tanya kuhaon. Ay kabalaka, di ti ka kalimtan. I love you, Semri. Ug wala nilain sa ako ang kasing-kasing ikaw ra gyud. Matod ko pa sa tubangan sa iyang nidso. Pagkahuman kog duaw sa lubong ni Semri, pila ka adlaw ang nilabay, wa na gyud magparamdam. Hinuon nagdamgo ko, kausa niya nga nagsigi og babay nako. Sige warawara sa iyang mga kamot, hangtod nga nawa siya sa akong pananaw. After 3 months, gidala ko sa akong auntie sa Manila para makalimot ko nuko kang Semri. Pero 2 years na lang ko sa Manila, wa magyapoy kausaban sa ako ang gibati. Di balik kog Cebu sa pamasin nga okay na ko, pero isamot naman noon ang akong kaguol. Labi na dihang nakita na kong balik ang mga lugar nga pirmi na mong atuan ni Semri. Dili na sad mahihap ang mga lalaki nga nanguyab nako, mga di kalibre o mga profesional. Pero ngayon di man gyud mo pitik ang akong kasing-kasing nila. Wasa ko makasabot sa akong gibati. Nahadlok na gani ko, basin forever na lang gyud ko na mag-lonely, Papa Joe. Para malingaw, naka-decide ko nga manrabaho na lang. Nadawat ko nga cashier sa usa ka high-end nga restaurant sa mong lugar. O dito po na ko na ila-ila ang usa ka foreigner nga si Dave. Unang kita pala na ko ni Dave, nagpakita din siya na kong pagkagusto. Gusto na ko niyang pakaslan. Gina, I beg you to marry me. I love you so much. Look, I cannot find a woman like you. So beautiful and kind. Matod pa ni Dave din ako. Dave, I'm sorry how many times I said no to you. I'm not
ready, okay? Just give me more time to think about it. Putol-putol pa nga in English ko pa. Kaya lagi high school graduate ra manggug ko. Hindi kay ko master nga mo in English. Well, if that's what you want, okay, I'll wait. But remember, I'll always be here for you. Kubag pa niya, ug nakita gyud nako nga medyo katuluon ang mga luha niini. Dito pa nako na-realize nga siguro tinuod gyud ang iyang gipanultid diri nako. Naunsa man ko mutinuod magkahangong gipromise pagkamatay ni Semri nga di na ko mulingi og lain lalaki, gawas kong parehon yag naong. Be careful what you wish for. Tungod kay usa ka adlaw ni ana, pag out na ako sa trabahoan, napaatras kog balik diyang nakita ko ang usa ka lalaki nga kamayong gyud ni Semri. Mura kog na-hypnotize ug wa na halos mamilok samtang nagtutok niya. Nakabantay siguro ang lalaki nga siyog tan-aw niya kay mao na kini unang niduol nako og nagpaila-ila. Siya di ay si Dante nga bago lang nga na-assign sa mong lugar. Mao di ay nga katupa ko nakakita niya. Kadali lang kayo mi nga nag-istoryan ay nakauli na ko sa mua o pagkagabi niya na wa ko makatug. Feeling nako ni balik si Semri. Pinaagi sa pamayhon ni Dante. Pagkaugma sa pa kumuanto sa trabahoan ni hapit sa ko sa sementeryo para muduaw sa lubong ni Semri. Unya akong gi pakikistoryaan. Semri, doon ako'y nakitaan nga parehas ni Mugnaong. Mabigyan akong ikaw. Tagay kong sign B nga kung nibalik man ganing imong kahag unya isod ka atong lakiha. Mayo ang taog magkita pa mig-usab. Matod ko pa niya. Ambot og coincidence lang ba Papa Joe basta after 3 days. Niabot sa Mumbai si Dante. Nagpangutana daw siya sa amo kung asa. Pagkakita ni Lola kang Dante hasta siya nakaingon siya nga mayong gyud kaayo ni Semri. So kaniya to magbisitaan na siya sa mua. Ug wa madugay nanguyab gyud. At first nagduha-duha ko tungod kay dili ko sure sa kung kagulingon og laba gyud nako siya or basin nitubay lang ko niya tungod kay parehas nagnaon ni Semri. Bisan dili ko sure sa akong gibati, gisugot gyud nako ug kami na ni Dante. February 14, Valentine's Day, namisita siya nako. Imbis flower unta ang dapat niyang ihatag nako, pero inasal nga manok ang iyang gidala. Pero okay ra sad, kay nabusog man pud ko. Kung anong pangaon, giagda ko niya nga magpahangin mi sa gawas. Dako magud kay among nataran unya puros Bermuda ang grass. Nangyaka mi doon ni Dante sa Bermuda. Samtang nag-istoryahanay, hangtod nga naabta namig alas 10 sa gabi ug mingaw na kayong palibot. Nakalitan ko diyang why pagpanangihid nga nigako sa kong hawak unya gipahigda ko niya sa Bermuda. Sunod niya gibuhat mo ang pagkisa kong lips. Nakaibaw na ko nga lahi na og tuyo si Dante nako. Mao giwaklin nako ang iyang mga kamot pero wa ko kapiog. Kusga na kay siya. Iyang gigunitan, anduhan ako ka mga bukton, dayon datog sa bugat kanyang lawas. Nang lugnot pragyapon ko pero wa na ko'y mahimo pa hangtod nga. Nilampos gud siya siyang gibuhat. Pinugos nga gilapa sa leon ang karniro Papa John. Human siya nilampos, iyan akong gibuhian. Naghilako nga nidagan sud sa Mumbai. Mga duha na siguro 2 ka oras ang nilabay gibalikan na og lili si Dante sa gawas. Diya pa siya nagbarug sa mong nataran. Nagatang na ko niya. O nagatang na ako pero wa gyud na ko siya gawasa. Pagkaugma, wa na mo balik si Dante. Human niya nakuha ang akong pagkababae. Human ko niya, gi-rape. After 2 months sa nitabo, wa lang gyapon mo patimaw si Dante. Pero nabalaka na kay ko. Tungod, kay wa na ko tunghae sa akong binuwan nga sakit. Sakto ko sa akong pagduda. Nagsabak ko, Papa Joe. Tungod sa akong kahadlok, isultian ako ang akong mga kauban sa trabaho. Kisa may amahan anang imong gisabak? Pangutana pa niya. Kinsa pa, ang rapist nga si Dante, hayop tawhana, tubag ko pa. Gisulti din ako ang nitabo niya itong gabiyon na pag Valentine's Day. Ambot lang, China, og matawag ba nag-rape ha? Rape with consent siguro. Naramagod mo sa iyong tugkaran, mo na lang juday ka kasyagit nga, kamuraman duha. Masigunitan ka. Sa pungi mong baba, matod pa sa akong amiga nga, doon na siya punto. Pila ka adlaw nilabay na hibawaan na sa mga lugar nga na mabdos ko nga way bana. Pagkabalita sa Amerikano nga si Dave may tungkol nini sa akong pagbuntis,
Nag-istorya dahil siya nako. Gina, I'm here now. I don't care if you're pregnant. I'm still willing to marry you and become the father of your child. Matod pa, niya nako. No, Dave. Thank you for your offer. But my problem is not your problem. Thanks anyway. Tubag ko pa niya. Maayo na lang kay gibalibaran ako si Dave. Tungod kay pagkaugma, nito nga ang tinuod nga mahan sa akong gisabak. Gina, nanuwam ko na paibaw ang mabdus ka. Andam man ko magpakasal nimo. Matud pa ni Dante. Nanong paibawon man ti ka nga di man ko magpakasal sa sama nimo nga rapist. Isog ko pa nga tubag niya. Gikasapa na og taman si Dante. Gibalikas o gipakuwawan pero wag nimo give up. Dito siya nihangyo sa kong mga ginikanan. Ug tungod lagi kay dili pud gusto ng akong parents nga mga anak ko nga bastardo, nisugot sila nga magpakasal min duha ni Dante. Human sa mong kasal, gidako niya sa Bohol. Kaya dito naman siya na-assign siyang trabaho. Sa sinugdanan sa mong panagpuyo, wa ko'y love niya. Nasuko, gyapon ko sa iyang gibuhat diri nako. Pero kadugayan nakat-on ko gugma ni Dante. Tungod kay gipakita man niya nga love kay kunya. Tulo nakabuk ang among anak nga puros lalaki. Nakapundara sa migbalay og yuta. Wa may magkalisod-isod kay good provider man siya. In short, happy ko sa akong kaminyoon. Ang wana ko damaha nga ang sinugdanan na di ay siya buutan. Human mi nakaanak og tulo nakabantay nako sa iyahang dakong kausaban. Barkadista na kayo si Dante. Palahubog og sugarol. Tagbigay mo uli. Usa kay gayon ni ato nangay ko kwarta kang Dante. Tigitag kwarta bi kay mamalit kog pan. Matod ko pa niya. Pagkuwalan dis kong bulsa. Tubag pa niya. Dali kina ko nga gikuot ang iyang bulsa sa iyang karsunis pero lahi ako ni kapan. Nahinulan ako ang usa ka lipstick. Dante, kisa ng lipstick sa imong bulsa? Pangutan ako pa niya. Nagkabunga-bunga og tubag si Dante. Kang Ricky na. Sa uyab din na ni Ricky. Wa na lang ako tukiya og taman. Bisa nagduda na ko niya. Bisa nung usaon ako pinsar imposible kayo nga mapunta sa iyang bulsa ang lipstick. Sa uyab siyang amigo. So kaniya to magsige na ko gunahuna. Di ko makalimot sa lipstick Papa Joe. Usa ka gabi niya to sa akong pagkatug, doon ako'y nadamguhan. Sa akong damgo, nakita ko ang usa ka babae nga nagunit og lipstick. Unya o nagsigig katawa. Sigig ikid-ikid. Kanang murag nagpaibog ug nagpalagot nako. Nga akong gibuhat, akong gisagpa ang babae ug gisuntok ug gipatid-patiran. Nakamata ko sa siyagit ni Dante nga murag gisakitan. Wa ko'y idea nga siya naman di ay ang ako ang nakulatahan sa akong damgo. Klaro nga ang babae ang akong isukma ug gipatiran pero wa na ko tuyuan nga si Dante na di ay ang naigo. Di lang kay kausa ko nga nagdamgo sa mong babae. Kadaghan gyud. Halos kada semana magbalik-balik ang babae nga maggunit og lipstick. Unya ako din kulatahon sa akong damgo. Usahay pukawon ko ni Dante kay nagkisi-kisi na kuno ko. Inigmatan ako, sukmatan din ako siya. Dante, kung mabinuang gani ka sa tong kaminyoon, di yung ko magpanuko o biya ni mo. Kaming imong mga anak. Biyaan ka na mo din Oh, pwede ka mamakak na ako. Pero sa mga mata sa Ginoo, wa kay ekskapo do. Nahibawan ragyapon na ako ang tanan. Matod ko pa niya. Igo lang nga naglingo-lingo si Dante. Naunsam ka damgur ganina. Di man taon na tinuod Bali mo na damgugod. Matod pa niya na ako. Maayon taog, nagtugan siya sa tinuod. Nagampo na gani ko sa Ginoo nga di na ko damguhon sa babae ug sama niya to. Pero gisalangan lang og semana gidamgo na sa ko sa babae. Pero lahi na ang panghitabo. Nikatkat ko ng babae sa mong bintana samtang natulog si Dante ug nipatong siya ug iyahang gikabayan. Tungod sa akong kalagot, nikuha kong kahoy ug gipuspusan akong babae. Nakamata na sa ko sa siyagit ni Dante. Tungod kay ako man siya nabunalan, samtang natug sa kong tapad. Sige malagagidaman Gina, Ako rin mabunog ni mo taon. Reklamo pa ni Dante. Waan lang kumutingog tungod kay naglain na gyud ang akong unahuna sa pagsigi ng damgo nga nako nilaing babae ang akong bana. Pagkabuntag sayo ni Ana, wala na si Dante sa kong tapad. Pero kalit nga doon ako'y nadungog sa mong gawas nga nagsyagit. Ayay! Ayay!
Paglili ko pa sa among tugaran, nakita ko si Dante nga gilabukan sa amuang hiniktan nga manok nga iksasabong. Ang iyang inatiman nga manok nga pinangga kayo, siya na ang ginabudabuhan og labok og kamras. Napuno sa kinamrasan og manok o sa manok ang iyang mga bukton. Ug doon na pa'y samad nga linabukan sa iyang naong. Buang mo ito manok ka? Tagbaw tagatiman, pakanon pa niya, giunay manong ko. Inikabot ako niya, di ba? Ihawon ko na, matod pa ni Dante. Dili ka nga doon ay lang ipasabot ang kinaiyahan mo mag doon ay ipakitang sayo ng Ginoo nako. Kagabi manggod nagdamgo ko nga miagi sa bintana ang babae. Ang meaning sa bintana kay kawatan. Sa ato pa may kinawat-kawat kang katagbo sa laing lugar nga babae siguro. Unya karon kay gilabukan man ka sa manok nga imong binuhi, meaning ana mabudhion ka kay imo mangnawong ang naigo. Matod ko pa niya. Sabad ay napatuyang ramsaga. Takan magaghubad na imong damgo eh. So may connection sa imong damgo sa manok eh. Irita pa nga tubag ni Dante. Sa Bible, nakasulat dito nga adto gyud sa bintana mo agi ang kawatan. Ug ang manok ningon si Kristo kang Pedro nga sa dili pa mo tutugaok ang manok ilimod ko nimog makatulo. Matod ko pa niya. Wa na makatingog si Dante, nakaibaw naman siya nga himasa ko og Biblia. Hinuon nagdali-dali kaniglakaw paingon siyang opisina, murag feeling guilty kayo siya. Pagkahapon niya na, sayo kayo nga ni Pauli unya wa na mulakaw pagbalik, sama sa iyang pirming naandan nga mulakaw aron makikita siya mga amigo. Paglabay sa duha ka semana, nagdamgo na sa kuglain. Nitago ko nukuso sa ka-panel truck ug akong gihup-an si Dante. Tuod man nakita ko dayon siya nga nagpaandar siyang motor ug dayon lingi-lingi siyang palibot. Diyang nasiguro na niya na clear na ang location, ni paharurot kini dayon sa iyahang motor. Nasayod ko na simple ug ordinaryo lang tong damguha. Kumbuto na naon, pero nganong gikulbaan man yun ko. Pagkaugma, gikan sa opisina si Dante, nalipay yung tako kay sayo sinay uli. Pero igor di siya nananghit kay mulakaw siyang balik kay birthday siyang amigo. Ako na siya dahil gitugtan kay doon ako'y laing plano. Paglakaw ni Dante, ako siyang gisundan. Pero wa ko makapas niya kaya nagmotor man siya. Kanya ako nag-commute lang. Pero bahala na. Didiritso gyapon ko sa lungsod sakay sa tricycle. Gipatuyok-tuyok na ko ang driver bisan og asan lang minaabot. Sa tantong dagan-dagan sa akong gisakyan, nakit-an ako ang motor ni Dante nga nagparking. Dali ko nga gipahunong ang tricycle o giadto ang motor ni Dante. Nasya ko diyang paghangad nako at bang nako nakita nako ang akong pangan sa usa ka pension house. Mingaw na niya itong orasa. Sirado na ang mga tindahan. Ang akong gibuhat itago ko sa usa ka sakyanan nga nagparking dito ug gihuwat kung kano sa kuhaon ni Dante ang iyang motor nga nagparking. Pila ka oras yun ko nagatang siyang motor pero murag yun ko og buang nga naghupo-hupo. Napuno pa ko pinakan sa mga lamok. Ug sa dihang, finally, nakita na ko nga nagsingabot na si Dante nga naglakaw paingon sa iyang motor. Pero siya lang usa. Wa siya'y kuyog. Ako nagyapon siyang gipanid-an hangtod nga gipaandar niya ang motor. Nakita na ko naglilingi si Dante sa palibot. Nanimbawt akong balahibo kay nakakita ko niya itong iksinaha sa akong damgo. Gipaharurot na yun niya ang motor pero imbes nga moderitso ni tuyok kini ug nibalik sa entrance sa pension house. Ug dito nakita gyud nako sa akong duha ka mga mata nga nihunong siya sa entrance unya gipaangkas ang usa ka babay nga nagbarog dito. Gipabulot na ni Dante ang motor, Papa Joe. Wa ko makalihok sa akong gibarugan. Mura ko giugbok nga kandila nga nagtuto pa ako mga luha sa akong nasaksihan. Paguli na ko sa mua, niditso ko sa mong altar. Ginoo, daghang salamat gyapon sa tanan. Sa imong paghatag na usayn nga madiskubrian akong binuhatan ni Dante. Iigol ako ni Bako o giduol na ko akong mga anak. Mag-impake na tana sa inyong mga gamit. Tanan yung gamit, dadagyod. Dali, para makasakay patas barko ron. Matod ko pa nila. Dalata na namong gamit, diha namin sa kasada samtang nagatangmi og sakyanan paingon sa pier. Mao say pagabot ni Dante. Gina, sumay puti pasabot nimo. Sumali, asa mo nga to? Dagong kahibong nga pangutanan niya diri nako. Asa di ay ha?
Human nakaghumol sa imong kabit, mabudion. Suko ko pa nga tubag dungan sa pagsagpa nako niya siyang naong ug kusog kayo. Unya ako siyang gisuntok-suntok ug giplangkikan pagay nako. Hangtod nga tumba siya, kauban na iyang motor ug ako pa yung gitiwasan. Akong gikauras-kauras ang naong dayon akong gipatid-patiran Papa Joe. Ginasakto na sakit na kayo. Mao gyud na nasulti ni Dante. Mao niya may tabo nimo. Maigo ka sa lubok sa imong manok. Hayop ka, hudas ka. Naong nimo ay mabudion kay ka. Ayaw pamakak. Kaya nakita nako sa akong duha ka mga mata. Nakit-an ta mo sa imong kabit nga nag-check-in mo sa pension house. O karon mo dinay pa ka. Sa kanit lang inluhod si Dante sa kong tubangan. Mihilak o nangayag pasaylo. Hindi na daw niya buhaton to pag-usab. Walay pasaylo sa imong gibuhat nako ug sa itong mga anak Dante. Dala sa imong kamatayon sa imong lubnganan ang imong daotan nimong binuhat ug mga kasakit nga imong gihatag diri nako. Matud ko pa niya. Nakauli gyud mi og Cebu Papa Joe sa among lugar sa probinsya. Una na akong gibuhat mao ang pagduaw sa lubong ni Semri. Sa tubangan sa iyang nitso, naghilako nga gisulti na ko ni tanan nga nitabo sa akong kinabuhi. Paghuman dito ko niuli sa amua. Life must go on. Labi na gyud doon ako'y tulog ka mga anak. Walahin na kayo na kung gihilakan pa nako ang gatas nga nayabo sa yuta. Di pauli ko sa balay aron pagsugod sa bagong kinabuhi nga wa si Dante. 3 months na nilabay, wag ko'y balita kang Dante. Pero sa kadlaw niya na, niabot sa mong gipuy-an ang akong ugangan nga inahan ni Dante. Nagpaybaw nga among doawon si Dante sa buhol. Kay usa na kini, kada kong masakiton. Giatake diay sa kasing-kasing ug na-paralyze na kuno. Dali aragod niya gigabaan. Sorry maha pero di ko makikita niya Kung gusto niya makita siyang anak, ina siya nga magkamang siya nga moridiri sa mua. Matod ko pa sa ugangan. Naglugmaw mga luwa sa inahan ni Dante. Di pauli sa buhol nga masulubon kay wa na maging ko magpadapa. Bisag kiunsa ko niya hangyo nga mukuyog niya. Suka nakalakaw ang akong ugangan, way hunong sa paghangyo ang akong mama ug papa. Lagi kuno bisitaon na mo si Dante, bisan nagparan lang sa mga bata. Makita man lang niya ang iyang mga anak. Hangtod nga niabot yun ang higayon nga lukmay ko ug nisugot na lang sad ko nga tuon sa buhol si Dante. Gamit ang van sa kong uyuan, may among gisakyan o gikarga sa barko. Pag-abot yun na mo sa balay, nagiyahay o panganaog akong tulo ka anak, ug nagdinaganay ug gipangita ang ilang amahan. Dito nako hipalgi ang tulo nako mga anak sud sa among kwarto ni kanhi Dante. Naghigda kani sa kama, paralisado ang pikas lawas, daot na kaayo. Murag di na si Dante kaniya to. Halos di na nako mailhan ang iyang itsura. Igol ani nga nitutok nako dayon naglumbaan ay pag-agas ang iyang mga luha. Ang akong tulo ka mga anak, nagsige og gakos niya samtang way hunong sa paghilak. Hay naman na mong kabit di ay, wadi kanya silbihi. Sus, kanig yung papel sa mga kabit no? Wala ganay gamit at sa puwira naman lang ka. Di ang ending balik sa sawa. Maldita ko pa nga yaw-yaw niya Papa Joe. Nihunong na kong tabi, di ang gikuhit ko sa akong kilid. O gikuhit ko sa akong kilid ni mama. O gisinyasan nga, pahunungon sa akong pagyaw-yaw. Gusto na ginuntan ako nga mamalik dayon mi sa Cebu. Pero ang tulon ako mga anak, nagsigi og hilak. Naghangyo na ako nga di lang namubiyaan ang ilang amahan. O sa may mahimo na ako, di ko kabalibad sa akong mga anak nga ako mga pinangga. Lisod na ba kayo ang kahimtang ni Dante? Kinahanglan nga hungitan pa inigkaon, liguon o gilisan. Usa ka patayng buhi si Dante. Ang ako mga anak ang magpulipulig pagkaon niya, ligo og ilis. Labi na gyud paglimpyo siyang hugaw. Pero ako, di gyud ko mutabang, igo ra ko nga manghinanaw. Mura lang ko bisita dito, deadmar kayo, usahay makita ko pa si Dante. Na magtanaw na ako nga magtuo ang mga luha, pero bisag kung saan pa niya, huwag yapon ko mapiktuhi sa iyang pagka-crying baby. Kutob rin ka sa hilak Dante. Maon na'y bayad sa imong sala nga gibuhat, matod ko pa niya. Pero sa ako rang kaugalingon. Mga usa ka buwan kami dito, ug nabati na nako ang tumang kalaay. Nananghid ko sa mga anak na mubalik na kong Cebu. Pero di siya na musugot. Hangtod nga usa ka gabi niya to, samtang nakatug ko, nagdam ko na sab ko. Nadungog ko nga dunay ni sampit nako. Gina.
Nahigugma ka ba ba nako? Gikan so sa kabugnaw kay tingog ang ako nadungog. Pero wako'y tao nga nakita gawas lang. So sa kahayag kayo. Nasilaw ko sa kahayag Papa Joe. Yes Lord, ug pasaylo ako. Moy akong tubag sa tingog nga ako nadungog. Gidaman raday ko. Nakamatakog ni bangon nga naghilak. Mausay pagkadungog na ako sa tingog ni Dante nga nagpanawag sa akong eldest son. Dong, tabangi ko, basa kay ko sa akong ihi. Pagpanawag pa ni Dante, magdalisab kayo nga nakabangon ang kong anak para ilisan si Dante. Pero akong gigunitan ang kamot sa kong anak. Ako rin mo ilisin mong Papa Dong, balik nagtog diya. Di ko makatuo o di makatuo ang akong anak sa iyang nadungog na ako. First time ko itong gibuhat. Gilisan ako og ugang nga t-shirt ug short si Dante. Hangtod na ang mga basa nga habol nga iyang higdaan nga katre. Nakita ko kay buong sa mga mata ni Dante sa akong gibuhat niya. Klaro sab nga mga pahiyom sa iyang mga ngabil dayon nagpasalamat siya nako. Pagkaugma, niadto ko siyang kumpanya nga gitrabuan sa una aron pagkuha sa iyang benepisyo. Gibaligya ko ang among balay ug yuta. Gidala ko si Dante sa Cebu aron dito patambalan. Ako na mismo ang nagatiman niya. Gikan sa pagpakaon, pagligo, pag-ilis ug sinina. Ako siyang giihat compress, massage and reflex. Tanan akong gibuhat. Hangtod ang pag-pre-over kada adlaw niya akong gibuhat. Hangtod nga naulian gyud si Dante. Maayo na siya, makaistorya ug makalakaw na. Hinanay na nahibalik ang among pagpuyo nga normal isip usa ka magtiayon. Magkuyo kami tibok pamilya nga manimba, manuroy ug uban pa. I love you. Matod pa ni Dante nako pero wa ko mutubag niya. Naron di man ka mutubag ug mag I love you ko nimo. Wala pa di ka kapasaylo nako. Pangutahan na pa niya. Napasaylo na oy. Buhaton ba din ako pagsilbi nimo ug pati kapasaylo ah. Kuan, doon na lang ko'y nahunaunaan nga siguro panahon na para imong mahibawan. Tubag ko pa niya. Giatubang ko si Dante o gisulti na ko niya tanan. Ang kaagi ko kang siyempre. Sukad, wap yun siya idea kung anong sa tanan lalaki nga nakagusto na ako sa una. Siya ang akong ipili. Usaray rason. Si Dante, pareho og naong sa namatay nga si siyempre. Pero ayaw ko na nga wala ko usab ikaw higugmaa Dante. Faithful ba kay ko sa atong kaminyoon? Giyatiman ko ikaw pag-ayo, kay gihigugma ko ikaw. Pero sa may mong gibawas na ako, imo kong gipasakitan, imo kong gibudian. Matod ko pa niya. Mihilom kiniog ni talikod, ug wa na gyud mo tingog. Pagkaugma niya na, ako siyang gipaulian. Ako siyang gidala og panimba sa Santo Niño. Pagkahuman, nanuroy mi sa mall. Pero sige kaingon na sa karaan nga sayings nga some good things never last. Usa ka kadlaw niya na giatake pag-usab si Dante. Dali ko siyang gidala sa ospital pero wa na gyud matabang pa. Di ko makadawat Papa Joe kay baskog naman unta siya. Sa mga nanglabay nga mga adlaw, way adlaw nga wa ko magmonitor sa iyahang BP. Gibuhat kong tanan nga pagsilbi niya aron siya magmalipayon. Pero gikuha lang gyapon siya sa labaw nga makagagahom. Pero sa laing aspeto ako na-realize nga siguro gituyo sa Ginoo nga mamaayos siya. Gikan sa una niyang pagka-stroke, dilugwayan ang iyang kinabuhi aron pag-correct sa sayop niyang binuhatan. Dili lang sa iyang part, kundi hasta na sabsakua. Di na lang kuto Papa Joe daghang salamat kay sa pagbasa nimo sa akong kaagi. Ang masulti na gyud nako sa mga magtiayon nga naka-experience og krisis silang pagpuyo. Mao nga mintras may panahon pa, buhaton gyud ang pag-correct sa mga sayop. Hinumdumi kanunay ang inyong pagsinaaray sa altar sa kaminyoon, for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Kini mo magtatampo, Gina. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa wala pa makasubscribe, please subscribe sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Like and also please click the notification bell para ma-notify mo sa ato ang bago nga mga stories. Shout out sa itong mga kaigsunan nga ni subscribe. Shout out sa Ilongos Leyte
kang Iha Floor, ni Zidel and Wenzy Ice diya sa Bohol. And shout out ni Janine Marie Imbong o sa tanang taga Lapu-Lapu. And sa Germs Vlog nga naakaroon sa Palumpon, Leyte. Kasilagans family, thank you so much. Shout out nila ni Gabriel Ariante o Mama Mary sa Oknian Freedom Board. And shout out sa kumbanang abutan nga si Tito Pastor Pide gikan ni Maricel. And salamat Papa Joe, shout out unta pug ko sa sunod nga istorya Steve Kabigayan. And palihog kog shout out Papa Joe sa Vitor family nga naa sa Hambungan ug Tabat family sa may Kantipla gikan ni Carolina Vitor. And shout out always naminaw sa imong YouTube channel ni Princess Elizabeth Nodalo and Angie Bagtidon, shout out from Hong Kong. Liho and Eduardo Grape Jr. Grape siya, grape. Sa Laak, Davao del Oro. And Elmer Inson, shout out. Yan. Daghang salamat. O sa sunod itong video, basin mapil na sa mo sa shout out. I-comment lang. Nining ato ang episode karon ang inyong ipa-shout out para sunod na ko nga video, akong basahon. Kini si Papa Joe saying thank you and God bless ninyong tanan.